Mamalandong sa Ebanghelyo karong adlaw, Hulyo 19, 2025. Kung nangita ka og kahupayan ug paglaom, dili ka nag-inusara. Magpamalandong kita sa malumo nga gugma ni Hesus. Sa Mateo 12:14-21, makita nato ang nindot nga pahinumdom sa kaayo sa Dios. Bisan pag naglaraw ang uban batok kaniya, gipili ni Hesus nga dili makig-away o makiglalis. Hinuon, hilom siyang nag-ayo, nahigugma ug nagpakita og kaluoy sa tanan, bisan kinsa pa sila. Kini nga teksto nagsulti kanato nga si Hesus malumo ug mapaubsanon. Dili niya balion ang nabali nga tangbo o palungon ang nagkayo nga pabilo. Nagpasabot kana nga bisan pag mubati kita og kaluya, dili siya muundang kanato. Si Hesus nagdala og paglaom sa tanan. Ilabi na ni adtong mibati nga nakalimtan. Giimbitar niya kita sa pagsalig sa iyang gugma ug pagpangita og kapahulayan sa iyang kalinaw. Karon hinumdumi, bililhon ka sa Dios. Sa mga higayon sa pakigbisog, hilom siyang naglakaw tupad nimo, naghatag og kahupayan ug paglaom. Dad-on nato kining malumo nga kalinaw sa atong mga kasing-kasing ug ipaambit kini sa kalibutan sa atong palibot. Kay kang Hesus, ang paglaom dili gayud mawala. Hinaot nga mabati nimo ang iyang gugma ug kalinaw karon ug sa kanunay.